Gihunong na gyud sa kampo ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang paggamit sa scratch cards bisan pa kini giingong legal. Si Peter Lavinia, head sa Media Bureau ni Duterte, miingon nga gikanselar ang paggamit sa Duterte scratch cards tungod kay aduna pay mga legal requirements nga gikinahanglan asikasuhon sa mga donors. Ang scratch cards gigama aron makatigom og pondo alang sa kandidatura pagka-presidente ni Duterte. Inisyatibo kini sa iyang mga supporters. Mato ni Lavinia nga kinahanglan pang magpa-sign og notarized report of contribution kung kinsa man ang ganahan mo donar. Kinahanglan sad nga ma-file ang maong report 30 days human sa eleksyon. Dako na kini nga hago alang sa mga ganahan mo donar dugang ni Lavinia. Ang scratch cards murag gidakon sa regular cellphone load card ug ang balor niini mukabat sa 25 pesos, 50 pesos, 500 pesos, 100 pesos, 100,000 pesos ug 500,000 pesos. Ang pundo nga matigom gikan niini i-remit ngadto sa campaign finance headquarters ug mao'y gamiton alang sa kampanya ni Duterte.